Salmo, Kapitulo 39, versikulo 4, at na sa 7. Ako magabasa sini, ingon pa niya diri ang Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan, ug sa sugod sa akong mga adlaw. Pahibalua ako kung sa kahuyang ang akong kinabuhi. Tan-awa ang imong gihimo ang akong mga adlaw nga pipila lamang kadangaw, ug ang tibuok nakong kinabuhi daw way bili sa imong panan-aw. Sapagkat tinuod ang matag tawo nagbarog nga usa lamang kagininhawa. Ang Dios nga panalangin siyang pulong, amputa Ginoong Dios. Salamat nining imong pulong nga amo ang nabasa. Ikaw Ginoo magabless ini, usabtan namo kini og tuguti nga kini magapenetrate sa kinauyokang bahin sa kasing-kasing sa mga tao ngani karon diri. Kung ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Amen. Mas banako mayong gabi, mayong hapon sa tanan. Hapon pa man di ay. Binako gabi ida. Aniya kita karon diri dili aron nga i-celebrate ang kamatayon ni kasi pangalan Anghelo. Anghilino na basa na. So wala ta mianhi aron nga i-celebrate ang iyahang kamatayon. Kundi mianhi kita aron nga mahibaluan nato nga ang kinabuhi lumalabay ra gyud nining kalibutan. Now, buta ko nga inyohang mahibaluan na ang atong kinabuhi ning kalibutan lumalabay ra gyud. Ora ta kining mga dumuduong nga bibisita ta sa ato ang amigo, sa atong minahal sa kinabuhi, unya mipauli ta kay aduna matay kaugalingong panimalay. Dali sa kalibutan, inana po ang atong kahimtang. Mihapit lang ta sa kalibutan, pero mapauli ta kung asa man ta ibutang sa Ginoo. Wala nga importante nga inigbiya nining kalibutan mahibaluan nimo kung asa ka man paingon. Wala ko nagadala sa pulong sa Ginoo diri sa inyo nga alang kang Anghilino, kundi alang kaninyo na mga buhi. E bisag unsa pa ang ato ang syagit diri unsaw pa nato sa pagwali sa pulong sa Ginoo, dili na gina siya makadungog. In fact, wala na siya kakita sa ato ang gibuhat karon. Mutuo ba mo Biblia? Mutuo mo Biblia, ato ang pamalandungan ang pulong sa Ginoo o ato ang hisgutan kini ginatawag, where is your hope? Asa ba ang imong paglaom? Nebalo ba mo asa ninyo, asa inyong paglaom? Asa ninyo gibutang ang inyong paglaom? Now, number 1, ingon pa diri, we need to be aware of our frailty. What is this? What is frailty? Kinahanglan ato ang masayran, mahibaluan ang atong kahuyang. Kung asa tahuyang, asa kita kanang luya. Ang Salmo Kapitulo 39, versikulo 4, ngadto na sa 6, nag-ingon siya dira, Lord, remind me how brief my time on earth will be. Si Salmista David, mismo nag-ingon, naghangyo siya sa Ginoo, nag-pray siya sa Ginoo, mingon siya, Ginoo, pahibalua ako, kung kanusa ako, o kung pila na lang ang akong oras o ang akong takna na nahibilin diri sa kalibutan. Ingon niya, remind me that my days are numbered. Pahinumdumi ako kung pila na lang ka panahon ang akong gitagal ni ining kinabuhi and that my life is fleeing away. Ingon pa niya, my life is no longer in my hand. Wala ingon ni Salmista David, ang akong kinabuhi wala na sa akong mga kamot. Daw adunay usa ka panultihon, adunay kinatawag Jewish proverb. Ingon pa ang Jewish proverb, every man knows he will die, but no one wants to believe it. Nasabta nato, ang matag usa nahibalo na siya mamatay, pero wala siya mutuo niini. Ang reason ngano kita nagapatuyang sa pagpakasala ning kalibutan, pag kinabuhi outside sa plano sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo, pagpatuyang diha sa pagpakasala is tungod kay dili kita mutuo nga mamatay kita. Kay kung mutuo ka nga mamatay ka, siguro karon pa lang daan mangandam na ka. Ang tanda ko kang yani. Kung yan,
kung pahibalon ka sa Ginoo nga ikaw mamatay ugma, unsa man imong buhaton? Nasultihan ka sa Ginoo. Unsa imong buhaton? Unsa imong buhaton sa kinabuhi nimo? Manabilin. Mangita ba ka sa Ginoo, mangalagad ba ka sa Ginoo, or magampo ba ka sa Ginoo, makigistorya ba ka sa Ginoo? Usually, pag naata sa kagipitan, pag naipit na ta, maniguro na ta sa atong himuon. Ang problema sa ato nahibaluta nga mamatay ta. Pero daghan sa ato nagtuo nga dili pa mamatay karon. Hinungdan nga ang uban sa ato dili usa mga lagad sa Ginoo. Hello. Dili usa mga lagad sa Ginoo tungod kay nagtuo siya nga dugay pa siya mamatay. Kay kung nahibalo ka lang na ikaw hapit na mamatay, tingali ang imong oras dili di mo usikan. Kung nahibalo ka nga ikaw mamatay ugma, tingali moingon ka moadto kog simbahan, mga lagad ko sa Ginoo, magsimba ko sa Ginoo, magampo ko sa Ginoo, kay nahibalo ka man na mamatay ka ugma. Pero tungod kay wala ka nahibalo o nasayod kung kanosa ikaw mamatay, mo hinungdan na nagpasagad ka sa imong pagkinabuhi ning kalibutana. Hinungdan nga giusik-usikan nimo ang imong panahon diha sa pagpakasala ug walay panahon diha sa Ginoo tungod sa pagtuo nga ikaw dugay pa mamatay. Manay ingon sa panultihon sa Proverbs sa mga Hudiyo, ingon pa niya, every man knows he will die. Nasayod daw matag tawo nga siya mamatay, but no one wants to believe it. Walay bisan usa kanila nga mutuo niini. Si propeta Isaiah nag-ingon sa Isaiah 64 versikulo 6, we all do fade as leaf. Kita tanan mga hanaw, sama sa laya, sama sa dahon. Ang dahon imo makita nga naa panadihan nagtapon sa kahoy. Pero time will come, mahulog na siya, ay malaos na siya. Inana atong kinabuhi. Lagsik pa kakaron, pero later on ni anak, madugay man o madali, musugot ka man o sa dili, matagak na ang kinabuhian. Diya sa kamatayon. Ingon pa, nothing is so certain as death. Wala na'y laing sigurado gawas sa kamatayon. Ha? Then kinabuhian makaingon ka nga walay siguro, pero ang kamatayon sigurado. Whether you like it or not, sigurado na mamatay kitang tanan. Musugot ka o sa dili, mutuo ka sa kuha o dili, mamatay ka. Mamatay ko, mamatay ta tanan. Ato nakita si Angelino, ana siya sa kabaong, ana siya sa lungon. Kita ania nagatigom, wamot ang panahon ngayon ana ang usab ang kahintang. Kita usab ang lamayan, kita usab ang tapukan. So kung unsay kinangatan niya, ana atong tangatan. Kita tanan mga matay, gawas lamang unya diadto mga tao nga maaptan sa adlaw sa pagpamanhaw. Sa adlaw sa pag-rapture. Pero samtang wala pa'y pagpamanhaw, wala pa'y rapture nga gibuhat ang Ginoo, kita tanan mga matay. Ayaw pagsalig na bata pa ka. Ayaw pagsalig na wala kay sakit. Paabot gyud ang panahon na mamatay ka. Pangutana, andam ka bang maatubang sa imong kamatayan? Ingon pa, nothing is so certain as death, and nothing is so uncertain as the hour of death. Wala ta masayod o sigurado gayon na mamatay kita, pero wala ta masayod kung kanusa kita mamatay. Kung kay wala man ka masayod kung kanusa ka mamatay, unsa man ang imong buhaton? Dili ba ang mangandam kanunay? Dili ba mo man imong buhaton ang pagpangandam kanunay kay wala man ka mahibalo kung kanusa maabot ang kamatayon? Ha? Sigurado ta, sigurado, ingon ang pulo sa Ginoo, sigurado ta na mamatay ta. Pero ang pangutana, wala kita masayod kung kanusa kita mamatay. That's why, kay wa man ka masayod kung kanusa ka mamatay, mangandam ka dapat. Kanunay kang andam. For example, sa imong balay. Nganong manrang ka sa imong balay? Nganong saratan imong putahan kung matulog ka o kung ulakaw ka? Nganong saratan imong balay? Bitana, ang putahan, kagkahan nimo. Nganong kinahanglan man imong himuon na siya?
kay nahadlo ka nga dunay kawatan sulod sa balay. Pero wala ka mahibalo kano sa maabot ang kawatan. Pero nanirado ka kay basin mo abot ang kawatan, at least sirado imong balay. Dapat inana ka. Wala man ta masayag kung kano sa maabot ang kamatayon. Pero sama sa imong pagsarado sa imong balay, andam pud unta ka aron inig abot ni Mr. Kamatayon, andam na. The chances of winning a state lottery jackpot. Isa may kapatad rig loto. Ang tsansa, kanabitong tsansa nga ikaw mudaog og loto, 1:4 million. So out of 4 million ka mga mamamatad og loto, isa ra ang pwede makadaog. Pero ang kinabuhi o ang kamatayon, 1:1. Wala mo 1:1, mamatay ka. Mamatay. 1:1. Ang chance ang mudaog kag loto, 1:4 million. Pero ang kamatayon, 1:1. Sigurado. Ha? Bisan pag kung sa sigurado nga makapi out ka kung kinsa man tong nag-apply sa ulag, kini mga scheme. Ha? Mas sigurado pa dito ang kamatayon. Ikaw pa, ang Hebrews 9:27, as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Ang tao mamatay makausa ug human ni ana paghukom. Laro, mga nangutana ko kanina, kung mutuo ka mong Biblia, kaya ang Biblia nag-ingon, ang tao mamatay ug human sa iyang kamatayon paghukom. Sabihin niyo, ang reason nga dagan ng mga tao may impyerno, kabalo mo gano? Tungod sa sayop na pagtulog. Adunay mga nagtudlo na kung mamatay ka, pwede pa ka malangit. At unsa nimo kadautan. Basta ampuan lang ka, malangit ka. Pero wala na nimo mabasa sa Biblia. Dili ta makabasa sa Biblia nga ang patay na tao, inigampuan siya, malangit siya. Ano man? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Hebrews 9:27, ang tao mamatay makausa ug human ni ana paghukom. Ang tao nga nung dili makalagad sa Ginoo, kabalo bang ano? Ano patuyang sa kadautan ng tao? Tungod kay naa sa iyang unahuna na kung mamatay siya, pwede gyapon sa malangit kay matampo man ang iyang minabuhi. Kung ako nagatuo ang klase nga pagtulungan, dili na ko mamastor. Dili ko mangalagad sa Ginoo. Magpatuyang ko sa kahilayan, magpatuyang ko sa pagpakasala. Tungod kay pwede ra ako maingon sa akong ginikanan, sa akong inahan, sa akong mga igsoon, sa akong asawa, sa akong mga anak na oy, kung mamatay ko, padalhi unya ko pananagtan aron nga maampo sa kuha, aron malangit ko. Wala ang tao di mangalagad sa Ginoo, kay maluwas man siya kung matay siya, pero klaro ang pulong sa Ginoo nga human sa kamatayon paghukom. Ganun niyo, kung gusto ka maluwas, dili kay, kung gusto ka maantog langit, dili laing tao ang imong pamuton kung nasa ka pa yun. Pwede ba nga ikaw nay, gusto ka maantog Korea, pero butan ka sa laing tao nga maingon sa nga dito lang ka sa Iraq. Musugot ka. Ikaw musugot. So dapat ikaw ang musugot. Pero sa kamatayon, pwede po di mo na mahibaluan kung nasa paglingon. Ang imong kinabuhay dito sa kalibutan, naglunang ka sa kahilayan, unya ang laing tao mo ingon nga malangit ka. Tanawa ini kamatay sa tao. Bisan asa mo mutampong og lamay. Ang hukom sa tagtungod sa tagbalay, maingon gid sila nga sa langit paingon ang tawanan. Walay tao nga maingon nga sa impierno sa padulong. Pero ang Biblia nagtudlo nga adunay langit ug adunay impierno. Pero walay tao gusto mo atog impierno. Ang tanang tao gusto mo atog langit, pero ang kinabuhi gapaingon sa impierno. Inana ang sayop ng mga pagtulunan. Wala kung gusto ka matog langit. Ayaw na paabutan nga ikaw mamatay. Kaya ang pulong sa Ginoo ini human mo kamatay, patuhokman ka. Kano sa nimo pwede mahibaluan kung asa ka paingon langit ba o impierno? Sa buhi pa ka. Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 1:12, sa tanan nga mituo, midawat
sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Ang pangutana, ang patay ba makahimo pa ba sa pagtuo sa Ginoo? Ang patay ba makahimo pa ba pagdawat sa Ginoo? Dili na. Kaysa kung sao pa niya, dili na sa kadawat sa Ginoo, dili na po sa katuo sa Ginoo, kay patay na siya. Muna ang pulo sa Ginoo sa Juan 1:12 nag-ingon gyud na sa tanan na mituo, midawat sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. So dili para sa mga minatay. Ang mensahe ni Jesus Christ para sa mga buhi nga makapangandam sila na human silang kamatayon, mahibalo sila kung asa sila paingon. Ana nga, tao usahay kung magpalinlata basin unya og malinlata sa kinabuhi. Ingon pa, death is our universal fate because of our first parents and Adam and Eve. Ang kamatayon mo ay atong sangputanan tanan. Ita tanan, ingon pa sa usa ka panultihon, kitang tanan gapadulong tangadto sa lubnganan. Gapanuntang padulong sa lubnganan. Kay mga matay kita. Mga matay kita. Ingon pa diriya, everyone who is born into this world will also have to live it, and for most people, their deepest instincts and conviction tell them there is something beyond the grave. Everyone, matag usa nga gipahimugso ning kalibutan, nahimugso ning kalibutan na ubiya ning kalibutan na. Talikod ning kalibutan na. Ikaduha, we need to know where our hope lies. Ato ang siron, kinahanglan ato agyud na siron kung asa nato ipahimutang ang ato ang pagtuo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, some seek security in positions. The reason why nganong adunay mga tao dili mga wala nagapangalagan sa Ginoo, kay ilahang giuna silang kinabuhi is ang ilahang seguridad dining kalibutana, ang ilahang pag-uswag ning kinabuhia, pero wa nagunahuna kung unsay dangakan sa ilang kalag. Hinumduman nato. Kini atong lawas mubalik sa yuta. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang lawas hubo ka nga nahimugso ug hubo usab ikaw nga matay. Gikan ka sa abog ug mubalik ka sa abog. Kining atong lawas madunot balata mubalik sa yuta. Ang atong espiritu uli sa Ginoo. Ang ato ang kalag muatubang sa upanan. Ang pangutana, andam ka bang atubang sa upanan sa Ginoo? Wala may problema madatot ka. Why problema naman yung kamot ka sa kinabuhi? Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Pero ang problema, kung ang imuhang tanang oras, tanang panahon sa imong kinabuhi, mao na lang ang pagpangita sa imong pagpadato ning kalibutan. Unya wala ka lang oras diya sa Ginoo. Kana ang problema. Kay adunay tao nga gisgutan ni Jesus Christ sa Lucas 12:16 kadto na sa 20, mingon siya sa usa ka sambingay. Ingon pa niya, adunay tao nga dato mingon siyang kagalingon, unsa bang akong buhaton? Wala na ko'y igo pa nga kamalig nga kabutangan sa akong mga prutas o sa akong mga ani. Ug mingon siya sa iyang kagalingon, kini akong buhaton. Akong bubaon ang akong kamalig ug maghimo ko dako nga mga kamalig aron adunay igo nga kabutangan sa akong mga harvest. O buingon ako sa akong kagalingon. Ingon pa niya, buingon ako sa akong kalag o sa akong kagalingon. Ingon niya, kalag ko. Aduna kanay daghan na mga abot na pwede nimong makaon sulod sa daghan na mga katuigan. Ug ingon siya, hala, paglipay, kaon, pag-inom o pagtagbaw sa imong kagalingon. Apan ang Ginoo mingon kaniya, hoy buang, kung kuhaon kanimo ang imong kinabuhi karong gabiuna, kang kinsa nimo ibilin ang imuhang taptangan. Sige ka og paningkamot sa kinabuhi, unya mamatay ra diay ka. Kung kinsa nimo ibilin ang imong katigayunan. Kung gidikanan ka, unya porte nimo paningkamot nya imong mga anak kay porte ka badlungon. Na kanang imong gipundar nga nakapalit kag luti, nakapalit kag balay, nakapatubod kag balay, nakapalit kag sakyanan. Unya ang imong anak kay kanang naipagka purimaw o pangutok, ibaligya tanan. Oy kapusganan ang tanan. Ingon na kang kinsa nimo ibilin ang imong kaptangan. Walay problema maning kamot sa kinabuhi.
basta ayaw lang galimpian. Ingon pa, another one, may replace their faith in religion or church. Daghan ng mga tao, ang ilahang pagtuo nga sila maluwas kung magpasakop sila ng iglesia. Walay maluwas sa relihiyon, walay maluwas sa iglesia. So, kanang tinuod. Kaya kung doon na pa'y tao maluwas pinaagi sa simbahan, wala na gipadala ang iyang buktong anak. Unta, giingon na lang ni Jesus sa Ginoo niya sa Biblia, gisulat na lang sa Biblia, ngayon niya, nga, ako ang hangyo ng kalibutan, na musunod ana nga iglesia, aron kamo mga luwas. Pero sa may ingon ni Jesus Christ, sa John 3:16, kay gihigugma na ako ang kalibutan, ug tungod diha na, akong gihatag ang akong bugtong anak. Anong wala man siya maingon, nga simba mo ana nga simbahan, aron mga luwas mo. Wala kung naay mo introduce sa inyo ha, na maingon ka, sunod mo ani nga simbahan, aron ka maluwas. Sayop na siya. Kaya walay laing makaluwas sa imo ha, si Jesus Christ lang. Walay laing nagpakamatay sa imo ha, si Jesus Christ lang. Walay laing nagpaata sa dugo nito sa cross, si Jesus Christ lang. Ang uban, dili mo balhin og laing pundo kay lagi kung unsa ang namat-an oy pakamatyan. Bisag nang balok na nga nasunok na ang imong puloy-anan, pagpabilin gyapon ka. Ngutan ako sa inyo. Kung ang usa ka balay nimo, nga imo ang gipuy-an sulod sa taas nga panahon, ug nakita nimo nga nagkalayo na, ug nakakadiha sa sulod, di ba ka mudagan o magpapil kag pasunog? Mudagan jud ka. Kung ang usa ka pundok nimo, nga nasabtan ibaluan nimo nga dili di ay mao ang pamaagi sa kaluwasan, ano dili kung kamo gawas? Paano dili magkamangita o usa ka pagtulunan na diin ipasabot sa imo ang pamaagi sa kaluwasan. Anang ayaw gid mo og dili kita magpagahigahi. Nabisan kay balo na ka nga dili mao ang pagtulunan, maingon lang jud ka nga iko mohawak kay oni ako namatan ug puti ako pakamatyan. Bisag padulong ka na sa impyerno. Pakamatyan gyapon dito. Wala usa ka pahinumdum ni sa tuwa nga walay relihiyon o church nga makaluwas. Wala ko mianhi diri aron dalhon mo na ako sa New Hope Christian Church. Ang akong gidala diri si Jesus Christ. Si Jesus Christ ang akong gi-introduce sa inyo dili ang ako ang simbahan, dili ang ako ang pundok, ako ang gidala. Ingon pa, trusting in religion or church is putting the cart before the horse. Nakuha na ito ni. Ang pagsalig daw sa relihiyon o sa simbahan, sama daw sa usa ka kariton o usa ka karwahe nga gibutang una sa kabayo. Kita mo kabayo kita mo karwahe nga ang karwahe nagguyod sa kabayo. Wala ka siguro. Inana daw kung ikaw magsalig sa relihiyon o sa iglesia o sa usa ka church. Ingon pa ang Acts 17:22, then Paul stood in the midst of Mars Hill and said, Ye men of Athens, I perceive that in all things ye are too superstitious. Si Paul mismo, misuroy siya sa Athena, sa usa ka dapit sa Athena, ug nakita niya ang mga tao dito nga grabe sila kamatinud-anon sa ilang belief nila. Pero ang pangutana, wa sila makahibalo kung kinsa ang ilang gituuhan. Walang importante, akong mga lagad ka sa Ginoo, nahibaluan nimo kung kinsa ang imong gialagaran. Ang Dios ba na nagpakamatay sa imo o ang imo bang church ang imong gialagaran?